Next patient. Ay, Dok. Ay, may adlaw. Ay, kanang, Dok. Aray ko bagay, magpa-check up ko. Mga bitaw nang giari ni mo, sir. Magpa-check up bitaw. Someday problema na to, sir. Ay, Dok, problema na ko ba? Sige, may kaaway ko asawa, Dok. Ay, ano mo, sige mo sa libong away. Unsa man ang klasiya sa away? Kay ka na ganing, wala na kuno ko kahatag sa iyang kalipay. Ay, siguro, tapulan kayo ka, kibabe ka kanang mga asawa ang kalipay, anak, kwarta mo, kalipay, anak Di, ko. Dok. Gihatag na ko ta ng sweldo. Oo, gihatag mo ta ng sweldo niya, pertera po sa oron gamaya. Eh, Kisa di, mga Dok, asawa dagko, ating malipay. Tag 15,000 ang tulo ka adlaw ako ihatag niya. Oh, dagko, dito, o, nanganong dili ko man siya malipay. Unsa pang Ko dili siya, ko Dok. Sige, may kaaway, Dok. mo ganing Kay ano man. kanang wala ko nakahatag sa akong obligasyon. Isip ba na diha niya? Obligasyon. Unsa man klasiya sa obligasyon nga nahatag mo kanimo ang kwarta? Unsa pa mo pangita sa imong asawa? Kanang kuwang mudok ba ka naging ipangatog mo tabikong ba? Ay, sus, obligasyon magabi di ay. Ay nganong dili man sa mo ihatag, sir nga ang kanang asawa manguhit gali na dili jud na balibaran. Nganong di man sa mo ihatag? So Manay. ay, kibaw na ko. Permanente ka hago sa trabaho. Mao nang lamit na lang kay katog no. Ay. Dili na kaganahan mo jugjug aa sa imong asawa. Di man hago ang trabaho, Dok. Kung dili hago imong trabaho, ngano dili naman nimo mahatag ang kalipay sa imong asawa. Sa man, Dok nga. Isa-isa, Dok. Nakakabit. Wala, Dok. Wala ko, Dok. Unsa man Kanang di kuan, ba? Dok. Kanang ganing dungan may kataw pero una siyang namatay. Dungan mo kataw. Una siyang namatay. Ay, sus. Nag-gets na gid ay nako, sir. Ang imuhang ang imong kinataw, ang imong buhi namatay na. Sayo naman kayo ang tambal ana, sir. Uy, pero yung pagkasayuna, sir. Isa Dok. Kung sa may kung sa na karang paracetamol, by DC, New Safe. Sayo na dyan, sir. Ay. Ato bang? Ato bang, sir? Ano, sir? Ako liliyon. Oh. Anak ko na may imo pa. Kana. Oh. Barinig Yeah. sa mukha eh. Ay, tala po, sir. Kung ipapuli mga 5 minutes. Ano niya, sir? Dok, galain mo na akong kabuhi, Dok. Ano, naglayo mo na imong kabuhi niya, oh. Ninggimok, Dok. Ninggi mo. No, Dok. No, Dok. Oh. Ingon ta, namatay na. Matay, Nabuhi Dok. man lagi na. Nabanhaw og balik, Dok. No, Dok. No, Dok. No, Dok. Ang huwag ka ni mo, nagkita ka na sa kong duha ka mata gani. Nabanhaw og balik, Mao Dok. ni, kuha na ko, confirm na ako, mao na ang kuan. Okay ra. Okay ra ka. Okay ra kong junior. Oo, okay ra. Why problema ni mo? Healthy kaayo. Ah, Ang problema, ana, naa sa imuhang asawa. Ay, sis, Dok. Ang problema, nasa kong asawa. Oh, naa sa imong asawa, wala nimo okay kayo ka. 100% okay ka. Ang problema, ang imuhang asawa. Kini ako ikatambag nimo ha. Ay, sige, Dok. Ilisin na imuhang asawa. Ulihin naglain. Kanang gwapa, sexy. Aron permanente na mabuhi ang imuha magabi eh. Kanang pras ka sexy ni mo, Dok. Ano pa mas sexy pa nako? Ano pa si mas gwapa nako? Lingi-lingi lang. Pero, kanang, Basi na sa inyong silingan. Dok, di haram mo siya kung ni mo ng gana. Bisik, ikaw sa tuta niya ba? Pwede mo ko nang turukan para mamatay nagbalik. Ayaw, Dok. Kinabanhaw na pa niya, Dok. Oh, sige na, okay na. Ay, Dok, naman, Dok. Sige.